Mayong adlaw, salamat sa Ginoo sa lain na sang kahigayunan nga kita nagauban usab karon magtuon sa iya nga pulong. So lain na sad nga opportunity nga gihatag sa Ginoo sa matag usa ka kinabuhi og dako kini nga pribilehiyo para nato. So ato kining i-grab, ato kining pahimuslan nga mao nga higayon. So padayon ta sa ato ang series sa unang Tesalonica apan sa dili pa ta moadto sa unahan, magampo una kita. Langit ng Amahan ug Dios nga balaan, Ginoo, salamat sa imong pagkamaayo sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat Ginoo sa kanunay nimong pagatiman, paggamuma sa matag usa bisan pa karon Amahan, maghisgot kami sa imong pulong, lamdagi ang matag usa ka kasing-kasing ug hunahuna nga diin amo ang mabati og tabangi Amahan nga amo kini ma-apply ang madungog nga mga pulong ang imong mensahe karong mga taknaa. Amo kaning isalig kanimo ang tanan, dalaygon ka sa walay katapusan sa ngalan ni Hesus. Amen. Again, padayon ta sa ato ang series sa Tesalonica og karon maghisgot kita og kaning gitawag na tog sanctification. So, kung ana tag sanctification pagkabalaan, tungod kay ang ato ang tema karon is living in Christ. So, it requires nag-require ka na sa matag-usan nato ka kinabuhi nga magkinabuhi kita uyo ni Kristo, magkinabuhi kita uban ni Kristo, magkinabuhi kitang maayo, magkinabuhi kitang balaan. So now, ablihin yung mga tagsa-tagsa ka Biblia diha sa unang Tesalonica 5:23 o 24. Hinaot unta, 23, hinaot unta nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan. Aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo. 24, matinud-anon ang nagtawag kaninyo ug buhaton gayud niya kini. Again, maghisgot kita og kaning pagkabalaan, maghisgot kita og relate ani is ang kaluwasan, kasiguraduan, pagkamatarong. So now, sa unsang paagi makabaton og kasiguraduhan sa kaluwasan kung ang pagkabalaan gikinahanglan. Again, akong balikon usa nga pangutana. Sa unsang paagi makabaton og kasiguraduhan sa kaluwasan kung ang pagkabalaan gikinahanglan. So unsa man gitawag na tog necessity of holy living. So ang panginahanglan sa balaan nga pagkinabuhi. Nganong required man nga ang mga tao nga sumusunod ni Kristo is magkinabuhi nga balaan, magkinabuhi diha sa maayo, magkinabuhi living in Christ, magkinabuhi diha ni Kristo. So, bot pasabot, kung dili pa require o dili pa necessity o dili pa kinahanglan nga magkinabuhi ta nga balaan diri sa kalibutan, therefore ang measurement dito nga makasulod sa langit is dili perfect. So nasayod ang tanan nga perfect pwede makasulod sa langit. Mao nang kita giawhag sa magkinabuhi kita nga balaan. So adunay tulo ka butang nga kamatuoran mahitungod niining ang panginahanglan sa balaan na pagkinabuhi. So una, ang panginahanglan sa balaan nga pagkinabuhi dili makawala sa grasya. Agi, una, ang panginahanglan sa balaan nga pagkinabuhi dili makawala sa grasya. So sa unang Korinto 15:10, ako ang basahon, apan pinaagis sa grasya sa Dios nahimo akong ingon niini og ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw hinuon akong naghago kaysa ubang mga apostoles, si Pablo nag-ingon niini, og kini dili bunga sa akong pagpaningkamot kundi sa grasya sa Dios nga ania kanako. Subot pasabot ang tanang butang, ang tanang maayong butang grasya gikan sa Dios. Ang tanang butang ingon man ang atong matag-usa nga kaluwasan. Grasya ang kaluwasan. Sa episode 2:8 kay pinaagi sa pagtuo naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Ang grasya sa Dios naghatag og kaluwasan og gahom sa pagbuhat og maayo or gahom nga magkinabuhi kitang balaan ingon nga bunga
niini. Kay kung basahon na nato ang versikulo Gs, mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya diha kang Kristo Hesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. Luwas kita maong magbuhat kita og maayo. Aduna kitay kasiguraduan sa kaluwasan magkinabuhi kitang balaan. Ikaduha, ang panginahanglan sa balaan na pagkinabuhi dili supak sa gimatarong kita pinaagi sa pagtuo lamang, or gitawag na to justification by faith. So ingon ni, ang tanang sala sa katawhan, ang tanang sala miagi karon og sa umaabot, ang tanan gipasaylo, giforgive na, pinaagi sa gibuhat sa Dios ibabaw sa cross, kamatay ni Jesucristo didto sa ibabaw sa cross. We have been justified once and for all. Kana kausa lamang og sa tanang mga tao. Kana kausa lamang og sa tanang mga tao. Sa Roma 5:1, kay gihimo naman kitang matarong, justified matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo by faith. May panagdait na kita uban sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesus-Kristo. Again, mao ni ang atong sabton sa justification o sanctification. Okay, ang justification nituo ta ni Kristo, gimatarong ta ni Kristo hantod nga kita mamatay or hantod kita mamatay or mobalik si Kristo, gimatarong gi-justified na ta sa Ginoo. So now, ang sanctification, gi-justified ta sa dihang nidawat ni Kristo. Ang sanctification is mao siya ang process, ang ato ang pagkinabuhi hangtod nga mobalik si Kristo. Magkinabuhi kitang balaan. Gimatarong ta, magkinabuhi kitang balaan. So mao na ang pasabot sa justification o sanctification. But diri wala ko nagingon nga kung gi-justified na ka, dili na kinahanglan or optional lamang ang sanctification or pagkinabuhi nga balaan. Kung dili mahimong gi-justify ta, mahimo nga posible ang pagkinabuhi nato nga balaan diri sa kalibutan. So now, posible tungod ni Kristo. Mao na ang kaning justification og sanctification is kanunay gina siyang mag-uban. Always go together gina siya ang kaning duha. Tungod kay sa usang rason nagikan sila sa usa lamang ka pagtuo diha ni Kristo. So moabot ang katapusan ng mga adlaw, kita kuhaon sa Dios, mobalik ang Ginoo, we have been justified, gimatarong na ta sa Ginoo. Magkinabuhi kitang balaan tungod kay gimatarong kita sa Dios. Ikatulo nga kamatuoran, ang panginahanglan sa balaan na pagkinabuhi dili makaguba sa kasiguraduhan. Dili makadestroy sa assuran. Ang panginahanglan sa balaan na pagkinabuhi dili makaguba sa kasiguraduhan. So mostly ang unahuna sa tao, kung ang sukdanan sa pagkinabuhing balaan kinahanglan, pero wala ta kahibalo sa hingpit na sukod or sukdanan, samara nga walay kasiguraduhan. So ni atong makita no nga makaana sa tao, bitaw wala matakabalo sa measure kung unsa ang ato ang sakto or hingpit nga pagkinabuhi nga balaan. Samara nga wala tay sukdanan or wala tay unsure ta, wala tay kasiguraduhan. So now, dili kiniingon at basahon nato sa Hebrehanon 12:14, paningkamuti ninyo ang pakigdait sa tanang tao og sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Hebrehanon 12:14. Dili og wala kini maguba sa kasiguraduan sa kaluwasan or sa ato ang kasiguraduan diha ni Kristo tungod kay kini unang-una commitment sa Ginoo. Ang Dios maoy magpanday nini. Mao nang dili maguba or dili mawala tungod kay ang Dios mismo maoy nagtali, maoy nagpanday niini. Mao ni naghatag natog kasiguraduan, dili ta naga-focus ngadto sa measure sa pagkinabuhi nga balaan, kundi nag-focus ta sa measure sa pagkamaayo sa Ginoo nga mag-sanctify, nga magmatarong, magbalaan sa atoa nga kinabuhi tungod kay kini iyaha nga saad.
ang pagkinabuhing balaan dili makaguba sa kasiguraduhan. Atong i-expose gamay, dulaw sa itulo ka butang, atong i-expose gamay ang kaning commitment sa Ginoo nga himuong balaan ang atong kinabuhi, or God's commitment to sanctify us. Una, balik ta sa ato nga teksto. Una, commandments, gikuman sa Ginoo. Atong balikan ato ang teksto sa bersikulo 23. Pero kung atrasa na to gamay sa unang Tesalonica 5, 23, kung atrasa na to gamay 14 hangtod sa 22, makita na to dira ang mga command. Ang mga command nga kinahanglanon, suppose kung kaya nga atong buhaton sa atong kagalingon, inubanan na sa tabang sa Ginoo, nga magtukmod ka na to, mag-push na to, nga magkinabuhing balaan. Sa unang Tesalonica 5:12 hangtod sa 22, mao na yung mga commands. Mga igsuon, ako basahon, mga igsuon, naghangyo kami kaninyo nga inyong tahuron, naghangyo, command, inyong tahuron ang mga naghago uban kaninyo. Sila ang gipili sa Ginoo aron magdumala og pagtudlo kaninyo. 13, tahura sila og higugmaa pag-ayo tungod sa ilang katungdanan og pagdinaitay. O pagdinaitay kamo. 14, nag-awhag kami, command gyapon, nag-awhag kami kaninyo mga igsoon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan, dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon og pagmapailubon kamo kanilang tanan. Command. 15, ayaw ninyo panimasli ang nagbuhat og daotan kaninyo kun dili sa kanunay buhata ang maayo alang sa usag-usa og sa tanang tao. Command gihapon. 16, pagmalipayon kamo. Command, klaro kayo. Og pagpasalamat kamo bisag unsay mudangat kaninyo, kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo, command, nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santaang Espiritu Santo. 20, ayaw tamaya ang mga mensahe gikan sa Dios. O 21 og 22, sotaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo, og isalikway ang daotan. Gikuman sa Ginoo. Sa 22, isalikway ang daotan. Ang pagbuhat og maayo, mao'y nagtukmod na to nga mahimo kitang balaan. So now, ang Dios nagamit og mga commands or mga incentives, nagamit og mga kinahanglan nga mao ni ang angayan nga buhaton. Nagamit og command. In that way, sa kana nga paagi, kita sa ato ang pagkinabuhi natay sundon, natay measure nga mahimo tang balaan, natay sundon nga magbuhat og maayo tungod kay kini makabalaan kanato. So, ang paagi sa Dios nga gihimo tang balaan, gigamit ang kaning commandments, dili subconscious ta or wala ta nasayod, kundi klaro sa atong hunahuna og motibo. Well, sa bagay, kung magbuhat ako sa kabutang, ato ginang hunahunaon, og unsa man atong motibo niini, maayo ba ni or daotan? Manatag maayo, in relate siya, makabalaan ba ni or dili? Di ba? So, he deals conscious ang atong kagalingon sa atong hunahuna og atong motibo. Muna ang unang notice nga ato ang makita diri. Sa versikulo 23, una, commandments, ikaduha, prayer. So now, sa 23 ato makita, naay twist gamay, giliso ning Pablo. Dili na sound nga command, buhatan ninyo, pag malipayon kamo, isalikwa yung mga daotan. Dili na. Sa 23, versikulo 23, naay prayer, naay pag-ampo, naay shift. Now, 23, hinaot, which mo na itong teksto, hinaot unta, prayer, nga ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw, hingpit nga maghimo kaninyong balaan aron walay makitang salawayon sa tibuok ninyong pagkatao sa espiritu, kalag ug lawas hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesus Kristo. So now ato makita diri nga ang Dios wala lang naggamit og command sa atong nabasa previously sa bersikulo 12 hangtod sa 22, kundi naggamit usab siya sa pag-ampo sa iyang katawhan. Okay? So now, wala lang niya gitan-aw ang mind o ang motibo sa pagbuhat, command, kundi usab sa mga pag-ampo. Importante kayo ng pag-ampo. So now, ikatulong nga butang sa 24,
kini mao ang labaw nga importante nganong adunay kasigarduan kita sa atong kinabuhi tungod kay naa ang saad sa Ginoo, naa ang promise saad sa Ginoo. So now, og atong nabantayan no, una na ay commandments, buhatan ninyo sa likway ang dautan, kana nagtukmod nato aron magkinabuhi kitang balaan. Ikaduha, magampo ta, hinaot unta. Matud pa ning Pablo sa iyang sa bersikulo 23 na ay prayer. Ikatulo is naa ang kaning saad, naa ang kining promise ato ang makita diri. Akong basahon sa 24 bersikulo 24, matinud-anon ang nagtawag kaninyo. Kinsa man ang nagtawag? Ang Ginoo. Meaning matinud-anon ang Ginoo. Og buhaton gayud niya kini. So, makita nato nga mao ni ang labaw na importante og nakapalig-on nga adunay kasigurduan kay ang Dios mismo nag-ingon sa iyang saad, buhaton gayud niya kini. So diri sa kalibutan ang ato ang pagkinabuhi ingon nga balaan lisod kung ato lang. Which sa tanang mga tao is makaingon ko nga walay makaya sa usa ka tawo nga magkinabuhi nga balaan kung wala ang grasya sa Dios, kung wala ang tabang sa Dios, kung labaw sa tanan, kung wala ang saad sa Dios. Ang Dios mismo maoy magpanday sa matag usa nato kakinabuhi. Ikaw nga nakadungog og nakabati sa mensahe karon. Libre ang kaluwasan, libre ang grasya sa kaluwasan nga gihatag sa Dios. Ang Dios matinud-anon nga nagtawag kanimo. Sa bersikulo 24, matinud-anon ang nagtawag kaninyo. Matinud-anon ang Dios dol sa Ginoo. Og pagkinabuhing balaan, inubanan sa iyang mahimayaong saad na buhaton gayud sa Ginoo. Matinud-anon ang Ginoo sa pagpanday sa matag-usa nato kakinabuhi muduol taniya. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong nga mensahe karon nga remind sa matag-usa namo nga diha lamang kanimo amahan amo ang makaplagan ang tinud-anay nga kasiguraduan sa amo nga kinabuhi. Salamat imahan sa kanunay pag remind sa imo nga mga pulong. Ikaw padayon magapanday, magabless sa matag-usa ka kinabuhi nga nakadungog sa mensahe karon. Salamat Ginoo sa kanunay paguban, paghiya sa tanan. Ginoo, amo kang daygon, amo kang pasalamatan, amo kang ituboy ang ipataas ang imong ngalan. Kanimo lamang amahan amo isalig ang tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan. Amen og amen. O Diyos, ikaw ang tinudaning tanan, matag adlaw sa